Igsuon nakasulay ka ba nga gihiraman ka og isa ka butang unya wala gibalik sa imuha? O nakasulay ka ba nga gihiraman ka og kwarta o wala gyud ka bayari? Unya nasuko ka igsuon, mipatigbabaw gyud ang imong tawhanong pagbati igsuon ug nagdumot ka kaniya. Ug dili gyud nimo malimtan ang iyang gibuhat hangtod karon. Igsuon ko nakasulay ka ni ana ato ang pamalandungan ang pulong sa Ginoo nga atong mabasa dinhi sa Lucas chapter 6 verses 34 to 35. Sa 34, ug kun mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot pa man kamo og panalangin? Bisan gani ang mga makasasala, magpahulaman ngadto sa mga makasasala, ug magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. 35. Higugma hinuon ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran, kaysa ingon niini, dako ang ganti nga inyong madawat, ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ug ingon man sa mga daotan.